September 21, 1872. Tungod sa korpyo gidako akong lolo. Gidala sa krami ang damot gigaroti, kay iyang gipislit ang itlog sa hipi. Naloy ko ni lolo perting lisanga, kay nagdalag labaha ang iyang gwardya. Si lolo kakoy yapon, sige kinol sa poson, maudi ay kay nahadlok katulion. Wala gayod matago iyang sikrito, nasakpan nga pisot ang akong lolo. Naglagot ang gwardya kay ang iyang labaha, nahabol og nagibang sa paghiwa na. Wala pa maayo iyang tole, gihang si lolo gipapauli. O tungod sa kainit sa adlaw, ikamatis kini og nisinaw. Sa pag-abot niya sa balay, ibahaka si nanay o si tatay. Daming tanan na sinatawa, ay si lolo na magsaya. Nagsayaw-sayaw si lola, iyang kalipay way sama. Arang-arang matot pa niya, tuli na gyud ang akong bana. Nakalitan ang akong lolo, kay gibira ni lola sa kwarto. Hughunghong pas sa akong lola, pagpupodong kay sobanta. Maayo na kay labas pa, maganimon kitang duha.